Corporate criminal and administrative charges. Ang docu-film nga sa likod ng Chapa nag-usab sa usa ka journalistic nga investigasyon ngadto sa usa ka cinematic journey nga nagpalayag sa tawhanong bili sa pag-alagad sa publiko. Pinaagi sa suod nga personal nga pagsaysay, gipakita sa pelikula ang moral nga mga dilema, personal nga mga sakripisyo ug hilom nga mga kadaugan sa mga tao nga nanumpa sa pagpanalipod sa katawhan nga naghatag sa mga mananaw ug mas lawom nga pananaw lapas sa uniforme ug sa kasagarang pananaw sa publiko. For the Women Filmmaker Section Special Mention Award, the award goes to Sa Likod ng Chapa, Behind the Badge. Ang pelikula nakadawat og special recognition sa ika-24th nga Dhaka International Film Festival sa Bangladesh nga usa ka pinakataas ug respetadong film festival sa South Asia nga nahimong usa ka mahinungdanong kalampusan para sa Mindanao nga filmmaking. Ang festival gihimo niadtong Enero 10 hangtod 18. Ang Special Mention Award nagpamatuod sa emotional nga gahom sa dokumentaryo ug sa abilidad niini nga makarelate sa nagkalain-laing kultura samtang gipadayag ang wala pa masugilon nga mga istorya ug tingog sa Southern Philippines, usa ka rehiyon nga kanunay makalimtan sa Philippine cinema. Ang dokumentaryo nagpakita sa karera ni Police Colonel Hansel M. Marantan gikan sa Northern Luzon paingon sa Mindanao, lakip ang mga yawe nga katungdanan sama sa pagdumala sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG sa Metro Manila ug pagserbisyo isip Acting Police Director sa Davao City. Gipakita niini ang komplikado nga realidad sa pagserbisyo sa kapulisan, ang mahagit, moral nga mga dilema, personal nga mga sakripisyo ug mahigayon sa hilom nga kadaugan nga kasagaran dili makita sa publiko. Giproduce sa POP Movie House ug Newsline Philippines ang pelikula. Adunay cast ug crew nga kasagaran gikan sa Davao City nga nagpagig-on sa regional nga mga ugat niini. Sa 2025, ang promotional trailer niini nakadawat og G rating gikan sa Movie and Television Review and Classification Board kun MTRCB nga nagtugot nga ipakita kini sa tanang mananaw sa mga sinehan sa Pilipinas. Ang pag-ila sa Dhaka nga gihatag base sa reaksyon sa audience nagpakita sa universal nga appeal sa pelikula ug sa nagkadugang nga presensya sa Philippine documentaries sa global nga entablado, ilabi na kadtong gikan sa gawas sa traditional nga mga sentro sa production. Gihulagway ni Kaduaya ang maong pag-ila nga dakong kahulugan para kaniya tungod kay kini direkta nga gikan sa audience. To my region and Mindanao, proud of this award. This is the first that we have. And thank you, Dhaka. Thank you, Bangladesh. Niingon si Kaduaya nga ang journalism mauna ang iyang pundasyon sunod sa kapin sa tulo ka dekada ug wala gyud niya damha nga ang usa ka istorya nga nakaugat sa pagbalita makaabot og ing-ani kalayo ug makadawat og international nga pagpasidungog. Sumala niya ang award nagpamatuod sa iyang pagtuo sa gahom sa tinuod ug base sa kamatuoran nga pagsaysay. Gipasiugda usab niya ang pag-ila usa ka kadaugan para sa mga magubuhat gikan sa mga rehiyon sa gawas sa National Capital Region nga nagpakita nga ang makapahinganghang mga istorya dili kinahanglan manggikan sa dakong sentro sa produksyon. Pinaagi sa pag-ila niini sa Dhaka ang sa likod ng Chapa nagpadayon sa pag-angkon og kusog padulong sa mas halapad nga international ug lokal nga mga screening. Lakip ang giplanong national theatrical release nga nagdala sa garbo sa Philippine storytelling ug sa nagkadugang nga pag-ila sa mga Mindanao-based nga filmmaker. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!